Maniud to ta. Yan yun. Mahagok na mga galing mo kasi ang pa-istorya. Muna yung paniud to mga choy. Yung mga chayan. Okay, unya mo ni hapon. Birada may magkaon. No may kaon. No may kaon niya. Ano ba? Asay. Asay kaon dito. Member sa Asay. Pada nih pan ug pancit kanton. Ang name sa dog kay Rufus? Oh, enjoy. Kuya? Carbs kayo ba? Pan carbs. Pancit carbs. Full of carbs. Ganyan ko siya sa'yo. Nag-play sila sa lake, be? O sa beach? Lingaw guys. Natanaw po kagapit? Distract na siya si kamot na nanay. Ano siya? Oh, ay hilak naman na. Okay, kabaho kayo dul. Ay nga, bibinye.